Grupo sa gingong tig pamaligya og peking kwarta og gold bars ang nasikop sa mga personahe sa Criminal Investigation and Detection Group 10 sa managlahing lugar sa Misamis Oriental. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Kauban ang Bangko Sentral ng Pilipinas Payments and Currency Investigation Group. Nagpahigayon og entrapment operation ang Criminal Investigation and Detection Group Misamis Oriental sa sitio Tuburan 1A, Barangay Poblacion Villanueva, Misamis Oriental. Batok sa upat ka mga suspitsado nga giingong tigpayuhot og mga peking kwarta, ingon man mga peking gold bars. Sikop sa mga operasyon sila Iglesirio Quijano, Aurelio Adanza, Pablo Rayon ug Alfredo Aliego. Ang mga sospek gikan pa sa nagkalain-laing lugar sa Mindanao. Sa investigasyon sa CIDG Misamis Oriental, sobra usa ka bulan na kuno nilang gisundan ang mga sospek tungod sa kadagang reklamo nga ilang nadawat batok sa maong grupo. This time around lang yun is diri na itabo ang entrapment operation sa atong AOR, particularly sa Villanueva, Anopol, and all part taran sa Misamis Oriental. But history picture, nanay mga complaint, nanay mga illegal transaction nga naitabo kaniadto sa area, sa even as far as area sa Caraga, Region 13. Ang Bukidnon. Sa follow-up operation nga gihimo sa CIDG Misamis Oriental, nadakpan sab nila ang usa ka Agileo Cabiltes dihang namaligya kini og peking kwarta sulod sa usa ka inn sa Barangay Tabok, Upol, Misamis Oriental. Ang dinakpan kaubanan lang di ay sa upat ka mga sospek nga una na nilang nadakpan. Posible sab kuno nga mikatag na kini mga peking kwarta tungod miangkon ang usa sa mga sospek nga gigamit kuno kini sa milabay nga eleksyon sa Lanao area. Ingon sila, nagamit kini daw nga mga piso bills na test nila during election pagani kuno. O niingon sila. O kani Sir Manggod, as far as Lanao pagani, niingon pa sila nga dito pagikan ng uban. Amo lang karon gani, gina-trace ginato kung asa gid ni nila ginaprinta. So nagi mga printing machine, na mga dagko nga mga tao nga involved ani kay kaning na kuha na to aron is considered naman nga mga branches, kumbaga sanga lang. Balor 1.5 million pesos sa peking gold bars ug 250,000 pesos sa peking kwarta ang na-recover sa mga dinakpan. Padayon nga ginapangita sa mga otoridad ang source sa mga peking kwarta ug gold bars, samtang nagpahimangno sab sila sa publiko nga dili basta-basta makigtransaksyon sa dili nila kaila aron dili mabiktima sa mga peke. Kasong estafa ug illegal possession and use of false treasury or banknotes and other instrument of credits ang atubangon sa 5 ka mga sospek. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.